masukod ang kalipay sa mga magtutudlo sa Patrocinio National High School sa munisipyo sa Claveria human makita ang implementasyon sa mga proyekto sulod sa ilang tunghaan nga dugay na nilang gipangandoy. Atol sa culminating activity sa Brigada Eskwela 2021 niadtong Lunes, Setyembre 6, 2021, nanguna si Governor Bambi Imano uban ni Claveria Municipal Mayor Meraluna Abrugar ug ni Misamis Oriental Schools Division Superintendent Dr. Jonathan De La Peña sa capsulaying o groundbreaking sa mga proyekto nga buot ipatuman sa panggamhanan sa probinsya sulod sa ilang tunghaan. Pinaagi sa local school board, ipatuman sulod sa tunghaan ang pagpatukod og stage o electrical installation sa covered court, lakip ang pagsemento ni ini. Pagsemento sa 200-meter nga dalan ug pagbutang og duha ka basketball ring nga adunay fiberglass board ug post nga sa kinatibukan mobalor kini og 7 million pesos. Ang Patrocinio National High School mo'y regional winner sa Brigada Eskwela 2020 ug nag-Grand Slam sa mid-high school category ug gitakdang mosangka sa national level sa Best Implementing School sa Brigada Eskwela. Matud ni Mr. Jose L. Amunglay, kinsa mao'y principal sa Patrocinio National High School nga nahiuyon ang implementasyon sa mga proyekto sa panginahanglan sa ilang tunghaan. Akong atong tanawon, in the future, pagkawala na sa pandemic, mapuslan naging kaya ni mga proyekto ha, no? Kung inana nga walay mga facilities, ug dili siya ma-improve. So muna nga ako gyud kay pasalamat ni Governor Bambi nga naani nga mga proyekto ha. Namatikdan sab diini nga sukad pa kaniadto nahimo na nga prioridad ni Governor Bambi Imano ang edukasyon sa lalawigan. Itong makita ang suporta ni Governor Imano sa Department of Education sugod pa sa unang mga panahon, no? Bisan pa gani nitong wala pa siya na gobernador. Kahinumduman nga niadtong tuig 2015 ug 2018 ang perimeter fence ug 2-story classroom building ang gitanyag sa panggamhanan ngadto sa tunghaan. Malipayon usab nga gipahibalo sa principal nga dili sila makaangkon og award kung wala ang tabang og suporta sa lalawigan nga sobra-sobra ang gihatag alang kanila. Usa ang edukasyon sa mga haligi sa administrasyon ni Governor Bambi Imano. Kini tungod nakita sa amahan sa lalawigan ang dakong papel ni ini nga mapalambo ang kinabuhi sa katawhan. O kinisab, mao'y iyang ibilin nga legasiya sa lalawigan nga isip amahan adunay pagbati sa panginahanglan sa kabataan. Ako si Ray Marximania alang sa limpyong ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.